Kapin gatos ka mga contingent o mabulukon nga float ang gibida atol sa Higalaay Civic Military Parade nga kabahin gyapon sa kasaulugan sa Higalaay Festival sa Cagayan de Oro City o sa kapistahan ni Senior San Agustin. Ano ang report ni James Paulo Yap? Sayo pa lang sa buntag, gidagsa na sa mga residente o turista ang dalang Veles paingon sa CM Recto Avenue sa Cagayan de Oro City kung asay pahigayon ang Higalaay Civic Military Parade. Sobra 150 ka mga contingents ang misalmot sa parada, lakip na ang 12 ka mga mabulukong float. Nag-indigay sab ang mga drum and lyre groups sa mga eskwelahan sa syudad, butang nga gikalipay sa mga mananaway. Dagan kay participation, dagan nag-participate mga fighters. Sa una wala man. Sadya. Permi na kung tanaw niya. Samtang 11 ka mga barangay contingent ang misalmot sa Higalaay Street Dancing and Tableau Contest nga gipahigayon sab sa dalang Fernandez Veles paingon sa Misamis Oriental Sports Complex. Nahimong mananaog sa mga indigay ang Barangay Carmen nga nakadawat og cash prize nga 400,000 pesos. Gisundan sa Barangay Gusa nga adunay premyo nga 300,000 pesos ug Barangay Baykingon nga mag-uli sab og 200,000 pesos. Mga katawhan nga makanunayong gipakita ninyo ang usa kakagayanong panaghiusa o pagtinabangay nga malipayon, malinawon nga kapistahan. Kauban si Makoy Sempron sa kamera. Ako si James Pauliap para sa One Mindanao.